So this morning, let's talk about art. Kauban ng Mindanao young artist niya si Jester Oani. Good morning, Jester, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you? Salamat, Ma'am Resi, sa paghatag sa higayon na i-interview karon. Okay lang ko karon nang bago lang ko na vaccinate, no. So ika na tong panahon nga nag-pandemic, nagsugod daghan bugo na agihan nga problema. So karon padayon gihapon sa progress sa paghimo og mga butang mga art. Sir Jester, atong hisgutan kining imong mga works of art. How did it all start, sir? Way back atong Ma'am Resi, itong naap ko sa elementary days, itong nagpuyo po mi sa lunga og ang ako lang yung napansin ato kay gusto gyud ko mag-drawing, maghimo og mga kanagong ginambold nga mga lapok or kanang manguliktag mga dulaan mga ana. So itong eskwela ko, naga-try ko og kanang apil-apil og mga competition, kanang poster making. Mao po nang hingayon nga murag gusto gyud ako og kanang mo practice og art. Hantod high school. Hantod nag-college ko, pero kato sa una, gamay pa ko murag dili siya kanang naakoy tarit kanang gi-eskwelahan nga art school, kanang hobby lang gud nga nagsugod ginitanan sa hobby lang. Karon sir, kay usa naman gid ka sa mga rising Mindanaoan artists, pero curious lang pud be, out of all the works that you've done, sir, which one is your favorite ug unsa pud ang storya likod ani? Katong gihimo nako ma'am tong 1904 World Exposition, katong naghimo ko kanang lingin na figure. Gikapin ako tong artwork ni Leonardo da Vinci nga katong Vitruvian Man, katong kung asa gigamit niya ang lawat sa tao sa pag-represent sa tanan measurement sa kalibutan. So pamaagi atong artwork, gikopya na ko to siya nga ang iyang composition gihimo na ko sa kuang sculpture nga ang bahin sa history sa Pilipinas. So sa una tong naa ko sa art school, nakoy nabasahan na article bahin sa mga native mga nagpuyo sa Pilipinas, gidala sa Amerika para i-exhibit sila nga mura sila nasa zoo, na consider na ko nga nakaginahan ako kay ang istorya magon kay dili gikan sa kuha, gikan atong mga tao nga nakaranas og kanang kalisod. Thank you very much for sharing that to us, sir. No, and speaking of the challenges that went along with your journey as an artist, unsa bay particular difficulties you had to endure or challenges that you had to encounter? Sa tinuod lang ma'am, daghan jud kayo ma'am. Pinakauna gid akong na-encounter is kanang financially. Sa karon nakipuyo ra man ko sa akong mother. So mo to mga ang challenges gid is kanang unsaan ako pagmugna og trabaho nga consistent ko nga dili na ko mag-isip ani nga unsaan ako ning materials na kani, unsaan ako pagbayad ani sa kanang siyempre mo gamit ko kuryente kay nagahimo kog mga sculpture. So more on kanang technical support kay og kanang financially mo gina akong problem sa una. Alang kanimo sir, unsa ba ka importante ang art sila bina sa panahon karon sa pandemic? Importante kay siya ma'am kanang kay sukan nagsugod atong lockdown kay namo ko na sakripisyo nga mga event. So akong gihimo is nagbalik ko sa kanang commission. So mo tong nakasustain sa commission. So ang importansya sa art para sa ko is dito na ko ginapagawa sa kuang ma-frustrate magunamay mga butang nga maka-frustrate sa ko. So pamaagi ra ato dito na ko mabutang sa akong ginahimo mga sculpture nga gagmay. At the same time, ang katong ginahimo mapangurtahan pud ginako. So marag match made in heaven ni kayo nga naa kay problema pero ang imong ginahimo mo to makatabang sa imo. So importante gyud kay siya nga magpadayon kay bahalag ang palibot nagkalisod. Napamangyap mo ko'y pangamot. Halian sa Ginoo, wala man po ko na natakdan sa COVID kay ingat. So mo to na nakapadayon ko sa akong mga gusto himuon pamaagi ang art
visual art, ang paghimo sa sculpture. Ug syempre daghan kay tag mga young artists nga nananaw karon unsa pud ang imuhang mensahe alang kanila? Sa katong mga kuan ma'am, mga nagasugod, kung naamoy gipili nga field, ayun yung undang nga i-post yung trabaho. Padayon lang, laban lang. Maintain your craft, maintain your creativity. Daghan kayong salamat Sir Jester sa paghatag sa imuhang panahon this morning. Amping kanunay. Salamat sad Ma'am Resi. Kini ang At Home with GMA Regional TV.